Nagpundok ang nagkadaiyang lupon sa pipila ka barangay sa Rehiyon 7 alang sa lupong tagapamayapa Incentives Award Regional Awarding Ceremony kagahapong adlaw Nobyembre 10. Kini aron pasidunggan ang mga lupon tibuok rehiyon. Dakong pasalamat sa Regional Director sa Department of Interior and Local Government 7 nga si Leocadio Trovella kanila, sanglit sila ang nahimong frontliner sa pag-maintain sa kalinaw ug kahapsay sa ilang tagsa-tagsa ka mga barangay. So, as peacemakers, and yung kung paano ninyo nurture ba yung sense of community in your respective barangays, very critical talaga ang role ninyo indeed. Kayo po lahat ang katuwang namin sa national government sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan sa ating mga komunidad. Dugang pa ni Trovella nga tungod sa mga kaso sa kagubot sa mga barangay nga niresolba sa lupon, dakong kantidad ang nasave sa gobyerno. Gani gikan sa Enero ngadto sa Hunyo karong tuiga, 20,628 sa 27,536 o 75% sa mga kaso sa kagubot ang nasulbad sa lupon ug moabot sa 201 million pesos ang estimated government savings. Ang maong ceremony gilangkuban og upat ka kategory: ang highly urbanized city, component city, first to third class municipality ug fourth to sixth class municipality. Gipasidunggan isip mananaog sa best performing lupong tagapamayapa sa Rehiyon 7 ubos sa highly urbanized city category ang 3-time consecutive winner, Barangay Budlaan, Cebu City. Sila usab ang morepresentar sa rehiyon ngadto sa national level. O dako kayong inspired kay permi good mi makadaog yan. Naabot sad meron sa national. So consistent mi karon ikatulo na makatuig karong December 4 awardee sad mi dito sa national. So dako kayo na mo gi-encourage ang amo ang mga constituents. Lipay sad sila, dili lang kami way nalipay. So ang tibuok barangay Budlaan dako yung kalipay sa naangko na mga awardee. First runner-up sa susamang kategory ang Barangay Subang Dako, Mandaue City ug second runner-up ang Basak, Lapu-Lapu City. Sa component city, daog ang Barangay Uling, Naga City, Cebu, first runner-up ang Barangay Taluto, Tagbilaran City, Bohol ug second runner-up ang Barangay Villareal, Bayawan City, Negros Oriental. Daog ubos sa kategory nga first to third class municipality ang Barangay Lamak, Pinamungahan, Cebu. First runner-up ang Barangay Canupaw, Hagna, Bohol ug second runner-up ang Barangay Puhagan, Valencia, Negros Oriental. Sa 4th to 6th class municipal category, daog ang Barangay Timbaon, San Juan, Siquijor, first runner-up ang Barangay Ibabaw, Sugod ug second runner-up ang Barangay Nabago, Zamboanguita, Negros Oriental. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.